Hello mga katuki, kumusta? Sa reliyong Kristiyanos, Islam o Judaismo, ang giila nga pinakakontra o ang gikahadlukan mao gayud ang yawa. Nga diin ang yawa, maoy na ning kamot nga mahimulag ang tao gikan sa pagkamatinud-anon ug pagkamatinumanon sa Dios. Ang yawa mo'y hinungdan sa dakong kasamok niining kalibutan sukad pa sa una hangtod karon. Og ang yawa mauusab ang tigsursol og tiglanses sa mga hunahuna sa tao aron makabuhat og sala og mahiagom sa way kinatapusang silot ngadto sa impyerno. Apan taliwa nining tanan sa pagkadaotan nining yawa o satanas mga katuki, dunay tao nga milaban kaniya og nagpamatuod nga kiniday kunong yawa o satanas buutan daw, matinumanon ug manghinatagon matod pa niining tawhana. Karon ato na sang paminahon ang pahayag sa anak sa yawa este Yemanes nga mao si Rudy Racasa. Kining gubat sa langit mga kaigsunan, ang mga anghel kuno og si Satanas nag-away. Napildi Satanas, ditambog din ni Siyuta. Sus pag-abot din ni Siyuta mga kaigsunan kay maom na ang dragon. Ang dragon mao na ang yawa, bitin. Gidako pas nga insik. Gidako sa insik, gipasayaw-sayaw. Inig-iniro, nagpasko sila. Sus nakakwarta man. Kini ning yawa makakwarta kani. Ulan kay ning yawa bisag kung sa tampos Ginoo, wag yun mamatay kay gamanan man kay ni. Sayo na kang yawa gitampog gikas langit. Naris ubos, gitampog sa Ginoo, wag yun mamatay. Unya, nisikat ang yawa. Pag anis kalibutan, sa 1 Juan 5:19, ang yawa nisikat na. Naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Awala na. Kamanan di kayo ng yawa. Kunya, kaya naman inyong Diyos. Wala Diyos kalibutan, kaya naulipon mas yawa. Kuti mo ang Ginoo, at punamutan na yawa. Muingon naman Ginoo, yawa, diyan magagikan. Ingon sa dang yawa, asuroy-suroy. Tibuok kalibutan, awala na. Sa tropa, kining yawa mo na champion. Pero pildi sa gubat. Napildi ba sa gubat ito langit? Itambog din isikap. Naulipon. Hasta ang Ginoo naulipon. Eh Ginoo, ato naman mangutana noon. Kaya nag-meeting sa mga Ginoo, mutambong mas ang yawa. Ibunga ang Ginoo. Ingon na Ginoo, wala kayo dautan nga makasuod sa ginghari as langit. Ipadayag 21 City. So, nahibong man siya. Ingon siya, paano niya ang kayawa? Ingon dautan, masa ang yawa? Maayo ni kayawa. Hindi na yung dautan ang yawa, pinakasuod sa langit. Werte yung buutana. Pag-ingon sa Ginoo, pahawa Satanas. Nihawa dayon. Pagkaputang niya ni yawa. Kaingan sa Ginoo. Sihog sa yawa. Ay yung patyas ko. Wa sa gyud patya. Naimo mo daw utang ng yawa. Ngano matinumano maginas Ginoo? Musa magkaigsunan ato nang mabasa sa Biblia sa Buhat 16:16. Usa ka ulipong babae gihatagan og gahom sa yawa. Gihatagan gahom sa pagpanag-an. Iyang gigamit makaigsunan og ang maong babae nga ulipon na dato. Kasi yun ang kaanak, manghatagon kay gahom ang yawa. Ang inyong Ginoo manghatag na gahom. O kadaw, anak, huwag mo na manghatag. Kisa may hatagan din ni gahom Ginoo. Ay, pangyawa, kinanghatag pa. Maudi mga kaigsun, ang yawa buutan gistanan. Kaya ay lang Ginoo, dautan makay na. Pagubat ito sa langit, nakadaog sila. Kanya si Jesus, gipadaan din kaya likay lagi sa amahan. Pagubat pa sa langit, si Jesus Cristo, gilikay din sa kalibutan. Kaya nagtuo man ang ama, safety dire. Pag-abot sa dire ng hagis mas templo. Oy, ayon sa Jesus Cristo, daan sa itong buboy sa buboy ito dito sa langit. Kanya ni dire ng hagis templo. What ay ayo, gidakop. Maotong gilansang. Bagay ayo, matabatya. Pero ang yawa, yan si tibuok kalibutan, ni surusuroy ang yawa. Gidakop ang yawa. Wag yung dakpangan naman. Tungod sa iyang kabuutan. Kamulay nagbinuang nga dautan ang yawa. Kung saan kayo nakadaot sa yawa? Pasahe ko ninyo sa Biblia nga ang yawa nakapatay. Ang yawa na makak. Ang yawa ng hambog. Wag yun. Way mabasa. Naalay pasangil. Ingon mamumuno ang yawa. Sukad kuno kanya ito mamumuno. Hindi na may kipatay sa wa. Ayun na. Pasangil naman na. May bahay yun. Pero ang Ginoo mga kaigsunan, si tinta ka tao, gipatay sa Ginoo. Ang sa nagyod nilili sa kasabutan sa Ginoo. Nilili ra. Gipatay sa Ginoo ug naguol ang mga tao tungod sa lakong kamatay nga gihimo sa Ginoo. Satod pa, ang Ginoo mo'y kriminal, ang yawa nung wa makapatay. Unsa man ning Biblia? Unya mga kaigsunan,
Ato king mabasa sa Biblia nga ipahigugma gyud ang yawa. Ano ipahigugma ang ginayawa? Ningon man yung Ginoo mga kaigsunan. Ang inyong kaaway mao ang yawa. 1 Pedro 5:8. Nagsuroy-suroy, naglibot-libot. Urag liyon nangungob, nangitag pagbunon. Mao ni inyong kaaway ang yawa. Niingon sa dayon si Kristo, higugmaa ang inyong kaaway nga mao ang yawa. Ang inyong kaaway ang yawa, na mahigugma mo siya yawa. Sa di may brad, musumpakin ni sa di mang sugot. May kani sila, ang sugos Ginoo higugmaa inyong kaaway nga mao ang yawa. Di mas na higugma yawa. Wag yun sila katuman, makaigsunan, daghan kay makaigsunan nga sugo sa Ginoo nga ipahigugma yung yawa. Pero sila di yun manuman, magahin ni ko. Mao kadto ang pahayag sa anak sa yawa, este humanist, nga diin nagpamatuod nga buutan daw kuno ang yawa. Mga katuki, sa di pa nato tukion ang kamatuoran, ato una ning basahon ang iyang giingon nga basahi kuno siya sa Biblia nga ang yawa nakapatay na makak og ng hambog. Bueno, atong basahon ang Juan Kapitulo 8, versikulo 44. Si Jesus miingon, Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. sumala sa Biblia sa Kristiyanos, Quran sa Muslim, o tanak sa Judaismo, ang konsepto sa yawa giuyonan nga kung unsa man kamaayo ang Dios, mauusab ang kadaotan sa yawa. Kung ang Dios mahigugmaon og matinud-anon, ang yawa usab mao ang pinakabakakon ug supak sa tanang kabubuton sa Dios. Taliwas kini sa pahayag sa usa ka humanista nga matod pa niya buutan daw ang yawa tungod kay sa katapusang mga adlaw gipadayag ng daan sa Biblia nga silutan ng yawa hangtod sa kahangturan tungod sa iyahang pagpanlimbong sa tao. Busa dili kita magpailad sa gahom sa yawa kay ang yawa dili masaligan ug wala kaniya ang kamatuoran. Si Saint Father Pio mga katuki nga giila nga bala ang pari sa simbahang Katoliko, giingon nila nga ikulata day kuno to siya sa yawa sa batan-on pa. Og magpakita na kuno ang yawa sa iya sama sa itom nga iring nga bati kayog naong aron hadlokon siya. Og sa laing gayon daw mga katuki, tintalon daw kuno siya sa yawa sama sa dagway sa batanong babae nga magsayaw-sayaw kaniya nga way sapot aron tintalon ang iyahang pagkaputli. Ug ang labing grabe daw kuno nga pagtintal sa iya sa yawa mga katuki, mao daw kuno ang pag-awat sa dagway sa iyang giila nga balaan. Apan wala daw kuno magsilbi ang yawa sa iya tungod sa kadako sa iyang gugma og pagsalig kang Hesukristo. Pero aduna gayoy mga relihiyon mga katuki nga dili mo to og yawa o satanas nga nilalang. There are no devils. Sama na lang sa Hinduismo o Budismo. Nga matod pa sa Hinduismo, ang konsepto daw kuno sa yawa, mao ang pagkaignorante o paglimbong sa huna-huna sa tao. O mabuntog daw kini, pinaagi sa kaalam o sa espirituhanon nga kalambuan. Ingon man usab ang Budismo, nga matod pa nila, ang pagtuo daw sa nilalang nga satanas o yawa, bunga lang daw sa huna-huna sa tao nga dili masaligan. Sa katapusan mga katuki, managlahi man ang baruganan og pagtuo, manaamay yawa o wala, ang importante nga dili gayud kita magbuhat og dautan niining kalibutana. Kay kun makabuhat man gani kita og dautan og makasala ta sa atong isig ka tawo, mapriso ka. Silutan gayud kita sa balaod.